Sa gamay pa akong bata, tig-uban ko ni Papa Sao na mananggot. Bisag layo kaayo mo uban gihapon ko kay Loy bayapod si Papa nga maurang o sa mananggot anya lasang pagayad samot naggabi na. Akong duha ka igsuon og ako maoy mo ba ni Papa, usahay gani na ay wakwak tig saboy-saboy ibabaw sa lubi. Manghilak ni Sao na kay talawan pod kaayo, inagtingog sa wakwak, wana, manyagit dayon mi. Lomba namig sa kasalubi, pang-asabaan God mi ni Papa kay sabadaw kayo. Anya nami na og mo na napod si Papa, inagpanguli na mo lumba mi kinsay mo una og lakaw, si Papa tawon pod mauwahi. Samot na bitaw og mahubog si Papa ubanan gayad na mo mga igsoon samot nagdugi mo oli inagkagabi malipayon ka yota sa ona kay malingaw man samot nagmagdaob-daob po noan sa lubi. Anya magkanta-kanta pod si Papa didto sa ibabaw sa lubi. Ang pagpananggot ni Papa maoy paagi nga nakaskwela mi. Tag-10 pa aggalon sa tuba sa ona, barato ra kaayo pero makabawon pod mi. Tag-10 pa agbawon na mo sa ona solid sa osa ka simana pero naagwan tara gihapon na mo. Anya kuhaan pa na namo og pleti padong og pauli. Usahay mga watmig o tanon sa skwelahan sauna, kanabitaw garden na mo. Nakasad ang kag morag pasaw og baboy sa ona kay osa ka puso gisabwan og osa ka kaldero. Niabot na sa punto nga kamauna kumoinom og tuba. Kanabitaw nga bakasyon na, wala na'y klase, maghangas mi sauna. Anya kini lagi nga uhaw man, di. Magdala og tuba. Inagkahapon hapit na muondang og marik sa baol, awa na hubog na, inagkagabi mangadto dayon mi og asay baili. Dili man ko mauaw sana mag-onit og samot nagguwapa bitaw, na, heart dayon ang mata. Anya mangguyab dayon, mangayo dayon ko ni mama og kwarta para pamaili. Tag-onrapod kog 5 pesos. Mas lamit a sauna kay makaganat tag-hawak kaysa karon nga disco, dili man ka makaganat og checks. Sige raman tag-sayaw karon nga disco, taasan akog nabtanoy. Pagpananggot ray topic niyabot sa baili, ha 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 ha. Mao nga ang pagpananggot o sa kapropesyon kay lisod nga trabaho samot nagdilita kursonada, mao nga o sa siya ka kurso. Mao nga bilib kaayo ta nila kay ang pagpananggot dako kaayog ikatabang nga makahuman og eskwela ang mga anak. Salamat sa inyong pagpaminaw.